Massive disinfection isasagawa sa Lapu-Lapu City Hall matapos umabot sa 40 ang empleyado na nagpositibo sa COVID-19. Samantala, 15 personnel ng Lapu-Lapu City Police nagpositibo rin sa virus. Si Luan May Rondina ng GMA Regional TV Balitang Bisdak nakatutok. Luan? Yes, Attorney said kini ang gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan atol sa iyang State of the City address kagahapon. Ang disinfection magsugod ug mga adlaw Sabado hangtod na sa Lunes. Sukad niadtong miaging semana, nagpatuma na og compressed work week ang pipila ka mga department sa Lapu-Lapu City Hall. Samtang ang ubang buhatan, mipatuman og skeletal workforce aron mapadayon ang serbisyo sa City Hall apan maminosan ang exposure sa daghang mga tao. Gikonfirmar ni Attorney Mario Calvo, pangu sa Human Resource Office sa City Hall nga moabot na sa 40 ka mga kawani ug opisyal sa City Hall ang nagpositibo sa COVID-19. Gilangkuban kini sa duha ka mga elected officials, usa ka department head ug mga City Hall employees. Hinuon 25 na lang ang active cases ni ini kay naka-recover na ang 15 kanila. Naman na sa alternative work arrangement na gi-provide sa civil service during community quarantine. Kagahapon, gipahibaw sa lokal nga kagamhanan nga adunay 23 ka mga individual nga gipahimutang sa isolation facility ang naka-recover na ug nakauli na sa ilang panimay. Apan karong adlaw, nadugangan na usab og 86 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Lapu-Lapu, diin 12 niini mga sakop sa Lapu-Lapu City Police. Matod ni Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Clarito Baha, nga sa kinatibukan, 15 na sa ilang mga sakop ang nagpositibo sa COVID-19. Sagad sa mga nagpositibo, ang mga nadistino sa Mobile Patrol Group o Traffic Police. Usa kanila ang naka-recover na. Kinahanglan wala gyud contact, no, di gani nag-instruct siya na isyuhan og katong stick, so I already issued stick para kung nailang tanahon through stick na lang, then wala na dili na ang ikapo nila kung sa mga documents nila or ID nga ilang pangitaon. Sa State of the City address ni Mayor Jonard Ahong Chan kagahapon, iyang gihimugatan ang pagrisgo sa mga frontliners sa ilang kinabuhi. Busa gidasig niya ang mga upunganon nga musubay gayud sa mga health protocols. Ako, manawagan kanino, mga kaigsunan itong upunganon. Let us rise up to the challenge and be a COVID warriors. Attorney said pagkahuman sa disinfection sa City Hall, isunod usab sa pag-disinfect ang mga sitio sa nagkadayang mga barangay nga may labing daghang kaso sa COVID-19. Sa pagkakaroon, aduna nay 772 ka mga COVID cases ang Lapu-Lapu City. 201 ini naka-recover na, samtang 32 ang nakalas. Attorney said, Maraming salamat sa iyo, Luan May Rondina ng GMA Regional TV Balitang Bisdak.